Dulo. Dulo. Yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao. For today's video, so pati bagong vlog naman tayo mga idol. So karon mga idol, namin sa Ispan. So balik naman kami sa dati naming spot mga idol. So medyo dako-dako yun ang tubig mga idol. So karon mga idol, among tahanan dito kuan. Double net. So among kuan dito mga idol, among kauban to dito, nang laya si Master Atan to dito. So karon mga idol, among taanang lambat diri mga idol. So among abugon dito. So yan mga idol, naging balon mga idol. Yan. So dito may karon mga idol. So wala na intro mga idol. Kasi intro na to mga idol. So taan sa namong lambat mga idol. Hindi lang mag-video mga idol. So yun mga idol, wala lang ka-video ngayon mga idol. Taan sa lambat, wala na ako ma-video eh. So karon mga idol, kami sa dagat mga idol. So doble among gidala mga idol. Layaw, si Master Atan. Ano yang ginagamit itong yagi mga idol na pagkakanat ko. Mga idol, balon mga idol. Yan. Balon na ibig suka mga idol. Kaya katong ni agi, wag ibig ka dalag suka. Yan naging anhin mo. Mga idol, kinilaw mga idol. Yan si Dongdong. Yan mga idol, bangus. Yan panak mga idol, tilapia. So pasensya na mga idol, kanina wala na ako mabidyohin mga idol kung panangtang na po sa isla dito sa lambat. Kaya mo ko mag-iabogon na. Guman among gipangtanggal ang isda. Kadol tong kuha itong mga idol. Kuha to sa lambat o sa laya. Yan ang laya po si Master Atan. Pahunas na po ni mga idol. Medyo hangin-hangin na mga idol. Pakulimlim ang panahon ngayon mga idol. Mga idol, si Master Atan magtaka nga sa iyang sinog ba o sa Tagalog pa inihaw. Yan mga idol, bangus mga idol. Yan mga idol, kapangasa o hinlog kinilaw mga idol. Manta makamay di ani nga nagkilaw sa dagat. Naman. Ito dito na yun. Pasa na yan. Laon ninyo. Mawi na yung mga idol, kaya itong Agis. Sus, wagin may kadalag suka mga idol. Karon nanubra po mga idol. Karon nanubra na gin mo suka mga idol. Dito na, nanay lamas, nanay asin, nanay bitsin mga idol. Apil tong dako nga bangos ug ilaw. Aman. Oh, sumba na. Panay noon. Wasa ba? Wasa ba? Pagod ka. Ay napagod. Yung kuya. Dua beto ka bangos. Ang pukot mo. Nakukunan ni, kanahon. Oy. Dili ba ko pukot ko skuan ba? Ilaw? No. Lagang kadua lang ko. Yan mga idol. Ner, undoy urit. Ini nga akong kono, classmate na gwapo. Kung kailain. O kanya ang Ano silingan? Mga idol, silingan ako mga idol. Nang lambat ya po na lang ito mga idol. So, tanawa ito ni sinugba dari mga idol. Yan si Pantansyong. Master Atan. Ay daw. pas pa kayo. Yan na, bangus. Bagus. Ako na ubang sir kita sunog na. Wala pa na masunog eh. Ano tuloy ba yung niya? Manit rin yung sunog, ang unog. Luto. Oh, naluto na ni mga idol or ano ba ni? Wala screen ni mga idol. Eh nga ni mga idol, basta sa dagat ako na ni kanang kinauboy mga idol.
Nauboy ra ni. Wala pa yung mga sumpo. Sumpa na itong mga sumpo mga idol. You know? Yan si Pinpin. Atan. Ang gagis. Muna ka lubik, gagis. Nakay mo kuha ba? Taas man yung pukot no. Taas yung pukot. Kapit ko bilang kan. Pagbukaw nila. Idol, ibutada ni Dongdong mga idol. Mamawi ka po rin iya mga idol kay namana may gabi nandayo mi. Terus wa pagin madala yang gagols mga idol. Imbis ni abot na mi dito mga idol. Imbis mo salom na unta siya mga idol, unsa mo paghikap siya ng ulo wala may gagols. So, Sablay mga gagols. oh, balik ya pun dito mga idol. Wala lang mga sunod adlaw siguro or sunod simana. So, balik nito mga idol kaya ada kayong spot dito mga idol. Okay. Sa balingasan di ba? Kalayo man kayo ito. Jangan kuwai dito. Mau ba? Mga idol oh. Kaya ba? Dagan. Kamutin mga idol. So bukar din puso, di ko over bangakan. Utang enggak. Sudulun ka nga kananan bro. Yan mga idol, sugod na may pangahon mga idol. Lingi sa putang lingi sa lingi. Lingi kay pang atoy thumbnail. Ano ba anak? Yan. Banat mga guys. Ano to mga idol? Kugtub mga idol. Idol, mga idol. Shout out sa nagawin sa video kay manalo tayo pumahaw ka. Wala siya mag-camera. Rapper aja karo mga idol. Yan. Idol oh. Kalawasing. Wala ba ito? Sana. Yan. Bos. Yan mga idol oh. Nilaw. Sarap kumain sa tabing dagat mga idol. Tadi. Ama. Jangan pakai tam-tam itu. Ini mah dulu mo. Lagi. Iya. Bit-bito yung bike bit. Yan mga idol. Nilaw. Nih, Pangkon mga idol. Kabur na, bike man. Kabur bike. Kasama pa na yung bike ng kawang juga. Pero bakla lagi. Master Atan. Mandir preng-preng. Ano naman, sinsa na mga idol. Bukong lagi kayo. Yan naman di mau istorya mga idol. Bukong na. Bos Dongdong oh. Pamawi na yung iya. Pamawi ni mga idol. Nilaw oh. Dami mga idol. Mga idol. Yan. Mga idol. Putol ko mga idol. Ito po yung inihaw namin mga idol oh. Nihaw na ano. Bangos. Panagong araw ng tilapia eh.
Mantog na tilapia diri ha. Ito lang man dayo. Di mo nagkulang muna. Mga idol, wa matandog ya puno. Pin. Naon maka diri pin. Bukan ba? Bakit? Sobrang ko sa Mo ba? Kaon na mong hanggat mga idol, di man mo kaon. Durgi ka mo na nang lambat mga idol. Balong sila sila. Yun, bibo ka. Batong may amahan. Kahit na kay kapoy tambok ay. Oh, preng. Aw. Aw. Tumahaw mo na. Ito naman doon. Kabanong dyan pre, oh, Brian pre. Brian dyan tro. Ato dito. Guard. Baru kayo lang pero ako pa nang sana. Uy, hindi ko ba ba? Gambaran. Kala, garang kalyum guys. Tatla lang. Asan? Ah, mo kalyong mo. Ah, di na mo na. Bihe. Boleh ko na tomato. Nilaw. Idol. Pon sa sipit. Sumugba mga idol, sumugba. Yan. Ay sa kamuti. Hindi gabi yan ah. Sinalit naman tayo nga kamuti mga idol. Pingis tayo, pingis. Dahil mo na yan. Tuwan, tabado. Hindi gabi yan ah. Abot na kanta. Dahil na muna tayo na. Kala. Kulo. Gol! Oh, malapit na na mga idol. Gol, mga ba? Mahaw. Among pamahaw nga nahimo mga paniud to. Okay. Yun to lagi na eh. Ilaw ka. Ang yung tagos nila, butong mo ba? Ayaw man ka? Wala na ka? Shout out. Kaon pa ka diri? Dos tagakuan. Agi ni David. Malapad. Ha? Malapad. Street. Malapad. Upo City kay. Sige boss. Wala lang boss. Ah. Ah. Ano yung ba dito deh? Ah, ulo na. Ulo dulu sikat terus. Ito, 8 taon, nawala lang yun. Dulu. Ko mga kalyong. Sebelas kalayo mga idol. Muli na sila dahil. Muli na sila timba. Muli na sila. Oh. Ayan, mga idol. Luwan ka dapat. Ayan. So, salamat lang mga idol. Sug na mga ikaw mga idol, oh. Yun mga idol, dire lang ko tapos ang video, no. So, maraming salamat mga idol sa panonood ng aking video. Yan, dito na lang tatapos ating video mga idol. For the next video na punta magkita-kits mga idol. Nakita tayo ulit mga idol. So, maraming salamat.